Ay mga katiktik, karon magluto kog pansit amo panhapon kanang pansit nga laut-laut. Kan maghinlo kog lamas nga sibuyas, dahon, Lasikit law sa panungog kang adil. wala kang kituwait adya ko manalabnat ta. Di man lagi mo mga on anak. Dugo sa Dugo. oh, Gani. Bagyo beans. Oh, alaman dahil robot oh. Adil. Uy. Pag-hi daw, Bi. Hi, Dil. Sa kana. Nanipat mangkaw. Lipat nga. Paluwak lira ang mga katiktik, ato sa ni ilulod, pabukalon sa suka. Ulit mo mga katiktik. Kusog lang ang siga. Di ay plato diri basi maggamit ta magkuan di ay sudlan diri gamas dari. Ato sa ni haunon kay bisahon na pud bugtangan paligid sika.
Mantika. Mantika. Karon ilunod na ako ang ahos. Buyas, Bombay, asal. Manok ako na lunod. Mga katek. Kumagkailaw. Kumagkay. Mga Tubig. tubig. Pagkakalon Pabukalon sa Pabukalon sa Ang sitsin niya, tag-5. 5 mo yun. bilang. Mga katik-tik, ilunod na po na ako ni Kentucky. Hindi na bagibig. Yan. Awas lang ako. Ilunod na ako ning pansit mga katik-tik. Uy, kalami. O kaning repolyo.
Kita ka kalenderon. Ay, magutak palutoon isa ni. Tuyo. The smell siguro niya. Ganito ang luwag lang. Oh. Kaya pang thumbnail na ito ba? Smell, ganito yung luwag. 1, 2, 3. Ano na? The last Last hour ang sibuyas dahon. tubig na kong laway. Hi mga katiktik, naluto na. Dali mo diri mga katiktik kay manihapon ta magtutilaw kani akong pansit nga basa-basa. Ganyan na laway. Siwa ko lang. Nga masiwa ko. Hindi makita ikaw ako, pinaminti makainapas. Kuan, mayor ka? Mariola. Murag kagdakuan ikita mo ulit lang kadiyot niya mawala. Murag makagtagulilong. Sa tagulilong lang. Kanang mawala lang ba? Nya, Sa na isda? dili kanang ganti nga mga unukuan. Oh, tingkaon na niya, nag-junk foods. Ikulit na lagi baba. Way ka, busgang na nagkinain. Sarap ni. Ang pangunaw naman kay mga una ta. Wala. Dagan kaayong apo ba? Ganun. Wala pa gani diri tanan apo ug amo tanan apo dili ni patebo ang uban doon dito sa Di man daw tapin gusto sa ko kuan siguro siguro. kaya kaya daw ka. Plan eh. Oh, pag-ibig. Matok mo ganun ba?